Katakus sa mga reservist sa Philippine Navy dili lang sa pagpahigayon o humanitarian assistance sa panlakip na sa amphibious raid demonstration. Nasukod ato sa gipahigayong mobilization exercise kung MOBEX 2023 nga gipahigayon sa Iloilo o sa Sugbo. Siluan meron din sa report. Seahorse, enemy confirmed at vicinity, beach area, Ulanan Beach, Balate, with more or less 10 personnel armed with a high-powered gun. Over. Request to send the SEAL team to conduct peering operation at the said vicinity. Over. Tipik lang kini sa gipahigayong amphibious raid demonstration uban ang Fleet Marine Forces sa Naval Forces Central, Naval Special Operations Unit 5, Beechcraft King Air ug ang mga Marine Reservists sa Central o Western Visayas. Dinhi napakita ang katakus sa mga reservists sa Philippine Navy nga makikumbati uban ang mga regular force sa Philippine Navy. Gikan sa defense strategy ngadto na sa rapid and precise assaults batok sa mga enemy targets lakip sa ilang gibansay. Matod ni Captain Raul Reyes, Deputy Commander sa Naval Forces Central, kinsa mausab ang officer nga nagkandak sa exercise nga mahinungdanon ang ingon niini nga mga kalihukan aron ma-elevate ang kapasidad sa mga reservist ilabi na sa panahon sa emerhensiya. Gidasunan usab kini sa ubang kadagkuan sa Philippine Navy nga mitambong sa closing ceremonies kaganihang buntag. The readiness to stand in defense of our maritime nation in times of need is a source of great pride. Look what happened in the Middle East, in Israeli-Hamas war. They mobilized 300 reservists to defend Israel. And even when the Visayas region was struck by Typhoon Odette last year in 2021 in December, and Typhoon Agaton and Paeng in 2022, the reservists were the first responders. Usa sa mga reservist nga misalmot ang 46 anyos nga pastor nga taga Inayawan, Cebu City nga si Sergeant Jonathan Acosta. Wala man niya makabot ang damgo nga mamahimong sakop sa Philippine Navy apan usa na siya karon kasakop sa 821st Marine Company Reserve. Para nako magud ang akong pananaw para makumpleto ang serbisyo nimo sa imong kinabuhi, para nako sa ako ang kinabuhi ang pagserbisyo sa Dios o sa nasud. Kaya para nako mauna siya ang kumpleto nga serbisyo. Samtang gisaad sa Chief of Naval Staff sa Philippine Navy, Rear Admiral Jose Ma Ambrosio Espeleta, nga gitinguha nilang i-level up pa ang katakos sa mga reservist ilabi na sa mga bagong kagamitan karon nga naangkon sa Philippine Navy. Gihimugatan usab niini ang ilang panginahanglan sa mga technical reservist. Iba na po laban ngayon hindi na siya masyadong face-to-face. Nag-evolve na rin tayo. So, once kailangan kami ng, say, operation specialist or kailangan namin ng missile technician, dapat may makita kami sa reserve force nito. Yan ang intention. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.